Piyawan ako. Kapag isuspek, krimen na. Hello mga guys, wa pa gani krimineta po, suspect na. Ano yung mag-iita na nga manupihay dali ako. Okay kayo. Akong ang mga katropang amigo. Oh, gigi. Higla kayo. Imbis 100 ang Bayad. paano ang bayad? Manita. Ako idagdag nga 50 pesos. Imo na ni. Ay. Nya, katupad ko lang po na to, ay kablakas ko lang po na to. Mura ko na mayot ani. 150. Oh. Ha? Si Jimmy Pacanya. Mura lang namayos tingano 150. 150. Hindi So mayong gabi guys ko na dire si Chotokel Birungan nyari sa mong balay nga magpa-haircut daw siya. Ngayon ang topic ay bula. Bula nga. Bula sa liquors. Oh, unsa nga topiha siya? Kuhaan ka ng bula sa liquors. Bula nga Gamiton sa NBA. kana. Wa lindot. Ang wala si Jimmy Pacanya. Wala siya niya. Kagilgiga pagkabulahan. Ano? Ang iyang topic guys kay bula. Mo na yang gi-request kang bula ka na pang basket ba? Oh. Mo na yang ganahan. So ato na buhaton kay mo may yang ganahan gyud. Sige, ato na sugdan. So ano to? Gigi. A few moments later. Lingin kita siya. Bro. Morning oo nga lingin kayo ha. Pero di na kabayad, pwede na siyakan. Bro, oo nga wa. Okay, Muslim sige ni kanan. Lingin ito. Oo siya no? Wala, bisa dila lang mabinugo ka. Ay, di para sa suko. Kapahan doy, basta dila kita paalain. Wala, samda ng uhagin. Parang yung pawikan nga uway sa uway ko ang gano'n. Katungtong tubig na. Wala mo ni bola ni Jordan, mura na yung bola ni Lebron. Wala ito Jordan, kaya isog-isog ba? Kaya kay Lebron man eh. Ano yung mag-iita na nga manupihay dali ako. Ano nga? Okay kayo. Maklaro din. Oo, ganoon. Piyawan ako. Kapag isuspek, krimen na. Murag bula nga sa ako, murag bula lakaw. Bata dala to sa Umawit na kanadaanad ko na siya kay in kaso matiguang ta, di na ito maanad niya. Ay, may na itiguan mo na yung mga gadino, mga kulapo, kaya ra. Kaya anad mga... Paano ka ng hard? sa mga topihay. Mura man ta nagpa-words eh. Digla. Bula din, bula. Amot bula ba ni daga na gud napay bat. Ato klaro sa unsa man siya kuan sa bula o bula. Kuha sa bula gyud. O kuan sa bula Bula pa lang. Ganam. May founder sa NBA. Bula ni. Kyle ni. Butangan pala ni og mata-mata mi pinya na padulngan. Mata-mata. Ang ditupi pero ambon mo puyo ba ni nga magpauntol ba kanis bula. Pirmahan ato, pirmahan ba? Pirmahan. Oo na pa pirma. Sabi ni. Ipasal sa patira. Oh, Wala man lagi. wa pa kay suspect ganay krimen. Yar. Nipis kayo siya. Hindi na kinahanglan og helmet siya. What? Nanay kang galing ng helmet no. Lima na ang taga CTTO an eh. Ay, pirmahan ako siya.
Pinipirma. Mahal ako. Mura lagi 45 lagi. Pero mo. Mura na ilang gangan dili ano kuan, Muriatic. Nadi gipirma. Dali. Mura ilagga ba nga gihiluan ba? Ay, Kanami din mo yun. Pirma mo. Ya, usyo mura mag kanang beranan na dam sa gopay disgrasya beranan. Ang turok ka na, di na magkadungan. di mo kadungan. Tapos bubungan. Turma yung mamulang Ingana ta ka puhon siya, suri dito mo siya ba? Oh, Kasi among gi topi bula sa basketball. Nahimo na bulagol. Mura na bula balibol. So mao na sa guys. In kaso ganay og may problema, dako nga na dako. Mao na si Shotokil Birungan. So nindot kini pagkahimo sa bula. So pagayos sa pagayos. lang. Alright guys, shout out din ni Ilwano to the loved ones Miss Prisalian o ni Erne Deserdo alias Tubak Bahal o ni Karen Ugarab iya sa Mitsubishi Kia Motors sa Lawaan Talisay.